Atay na cancel na yun ang una. Balik lang sa uno. Ningaw man ay. Abi man ako sa isa ka kahoyan puno ga puti-puti sa langgam. Abi man ako gang isa ka punuan nga kahoy ga puti-puti sa langgam. Puti-puti man ay sa kuan, kani sapot. Anda. Nay mga kahoy dia. Nay mga kahoy dia. Sige puti-puti gyapon na sapot. Bito mga puti-puti sa langgam ang dire. Puti-puti man ay sapot. So lawas ang unahan basig na agad tinuod bagid. Aman. Sig saban ta sikyo ay amat. Kansihon kita di pulbura ang ila. Ato hangin ra. Muna na si Hunter Darwa. Muna si Hunter Darwa. Ha? Enggak. Wala ba? Kini siya mo ni si Hunter Darwa. Kaya niya pusilon ang mata sa sulom nga nasa layan. Oh siya. Lingi udah. Push na to ha. Update lang tag na. So testingan na mo ni nga kahoy. Tinuod bagay nga puti-puti ang kahoy diri sa langgam. Puti-puti man sa wan, patay nga sanga. Yamat mingaw man din eh. Kawayan ni dai. Lupad. Sus. Lupad ba? Nem tingog. Lupad ya isa pa kita. Isa-isa, kejut lang. So na nakita akong kauban. Habog daw pero tanaw natin tinod bang habog. Asi tira noy. Noy. Ay tira. Ha? Bijoy. Aman. Habog kayo eh. Bijoy. Ay duam na yung habog eh. Ay pagsaan to. May bala na yung rat? No. Ha? Ambot. Siguro ba? Hangin na rin? Eh. May hangin na rin rat? Tingnan nato. Ibu nang diri. Dito eh. Na? Ay, parko nirak pa. Ay, buli. Mana tadi nga pala? Mana tadi nga pala? Eh, tulog. Turba. Ibu yang diri. Yang diri. So, silit lang. Silit lang. Para ka. Bisa pakuha sa ugsay. Bisa. Sa awat mo ko asay. Kanday ko ko. Ika, kanday ka ko.
Kuha na ang site mo. Kuhaan na ba? Kuha na mo lah. Lit man na isa. 1, 2, 3. Sanday sa krok ba? Ako buka site na yan. Ito ya. Atay ko ang kaigo. Tara ka. Basta katong dito yung malapit ha. Noy. Ulo na to na ay lubuton. Mahal na bayad lubot. Patong sa ito nga. Okay. 1. Nasa. Ay tara ka. Lipad na ron. Kuha na mo. Irak. 1, 2, 3. Sa akin tira na. Tagak ko ay. Tagak ko ara ko ay. Ha? Tagak po ah. Ito tira na. Kuha ang site na. Ay sa. Kuha ang video Noy. Da. Pagkara. So, ayun, success. Ano man to? Success yan o. Kamang turok pa. Kurot ang dua. Dito turak. Ha? Kita ang isa nada isa. Yamak. Kamang to ba? Buit to ba? Buhay ah. Uy, Mala ah. Ada tau? Tuwad oi. Lubot gidai. ha? Lubot. Ang isa. Lubot juga. Lubot ya. Ang isa wala man. Sigura. Ang sakit. Wal. Mata iday. Wala man. Bantay malakangan mo sila. Ada wala? Dito. Ha? Tumpa ko. Sus. Dito. Sige na tumban. Sus. Ramai siya oh. Pako na lagi siya oh. Tingis niya pako. Kailan tu lagi? Ito bag. Dia kalau bomba nak Kalau man. Murag isdan man murag side track. Ay pintaan mo naman. Sabi kayo ko na kung sa kuan kayo yung side to. Dua kabuto. Nanti yang saya tak. Wala naman wala. Wala na. Masigog may side murak. Gaan din bomba ng gwapo dito. Lahat ng side sa contract ba? Ang bomba na. Akin narak ba?
Hapon. Ayaw kayo. Pira ng gasto na mura. Tibaw man ko nara ko. Bala. Balay daan. Ya beri ako balay. Kapoy magbumba. Dok buk bumba. Sipte. Wala na kasipte. Way sipte ni ko. Nang imuha na ba? Okay. Kapoy bumba eh. Apa ikaw ay unahan ay? Ha? Oh, bumba. Last tadi unahan. Oh, migway si Miksan. Let's Mural see. na gani, di ba tong migway? Abi na white lady ati. White lady nga sungayan oh. Kini yung sada gini plaster oh. Kay kuan kanang gampong kayang palibot. Wala man eh. Nara. Wala. Kaya mga uban kahoy diri ni. Mura na nabilin nga kahoy diri. Mura na nabilin nga kahoy. Ay, kabayo. Si. Oh, kabayo man ka, binang kanding. Me. Sabulain. Ulan dito na. Hmm? Ulan dito. Lain nga area na sad ni. Kasi may lagnaning kasi gara naman sila sa kasoy. Panawag og nano ya, diri ko. Uy. Wala galing. Wala gid. Tire na. Iti sa langgam, pero ang langgam wala. Wala dyan. So, balik ta. Dito sa iya. Nasa iya tirahan. No? Noy! Saan noy? So, auto. Daw sintro pego na pingis. Sayang kita ko daw ang utok mo. Better luck next time.
Diri na. Wala. Wala man. Laos na ning isa. Basin. Na diri. Baka. Langgam na siya pero gamay man ang langgam. Arbet. Ano pa yung manggas una no? Signa sila diri unahan. Sayang daw, sayang. Kaya na may ng dakong utok mo. Oh, napingis. Wala na yung timano. Mo. Marubula yapon. Ini si yapon dari dapitang area. Wala gid. Dari wala gid diri dapita. Ay, dapling sa dalan. Labo ni. Labo mo tugpa ang langgam sa dapling dalan. Sugaw. Sugaw na ito guys. Pero ito siguro. Tamsi.
Dati lang tak kaya nga batuganan nila. Pero wala man. Sugaw. Hindi. Kaya nang lupad. Naaunta pero nang lupad man. Naaunta guys na pero nang lupad. Wala gid. Minaw gid. Basta gid nga dapin sa dalan. Sa pagkun sa kasada ang porma sa kahoy. Dapin sa dalan labo na. So lost na dito nahan. Ito. Kiniwa pa siguro ni. Punuan sa santol. Ulod man sa bana. Lupad nito guys. Ito may mo ang lupad nito. Tako ra banta. Lupad man. Last dito unahan. Mao din ni mangga na diri. Nga anak nga dagko ang mangga. No? Sa parang klaro ah. Ano yung mangga diri dagko kayo. Ano dagko ang mangga. Ha. Mangga dagko kayo. Oh. Ano mangga diri? Lahi na sa mangga kay sa avocado ni unod. Ba, dagko yung mangga ba? Pero lahi lang ni kay avocado lang siya nang mangga. Ito pag dito. So, ngani yung mangga diri? Dagko kayo. Sa avocado pa mangunod. Oh. Dagko kayo. Dagkan guys sila. Kailan ba maling langgam? Titiw.
Kana mana. Go. May pagwa ito na ako mong plano doble. Palpos-lapos. Ano igo. Tikarol. Di man negatira yung anak langgam. Dagan na mong nasubukan anak pero di negatira. Dagko man sila nga langgam pero lahi ra gyud lasa. Dili pare sa niya mong tuyo langgam ang tutok mo. Man igo. Ibabaw ra kay babaw. Grabe ka putalo eh. Kedua. Talo itu. Atay butalo na pingis pa gyud. Grabe ka butalo guys, pingis pa gyud siya.
Oh? Tingis mo ito. Yay, klaro ni. Ay pun. Tikarol. Ito ilabtan kay. Luoy man. Luoy ko siya. Lahat na karni na. Tingis man. Sayang. Nak masintro. Tingis.